Ayan, good morning guys. Adun, nagre-ready na siya. And then, foliar. Aray. Pampabukad. Adi, foliar gihapon. Pero homemade. And then, mga kagamito niya pag-spray. Ayan. Gaharing. Ayan. Ayan. Sige. Tara guys. Mga ito kami mag-spray. Masirum pa mga alas. Ito oras boy. Alas 4:30. Aga po. Oh, guys. Good morning po. Adi na kami dumangat. Nagyap kami uma. Ayan. Yan. Adi mga gamit namon. Uy. Man. Wow. Grabe kastigo. Kamu karuruya. Kadagko na, di ba? Oh, ma-harvest na talaga ya. Kadagko na. Grabe. Ha? Hain din. Wow! Oh guys, oh. Taa. Taan niya. Yan. Pwede na ma-harvest. Saan mapag-harvest na yan, ha? Buwas pa. Sabi ni Busgari, buwas pa daw ko, no? Kaya medyo digyo pa daw. Pero iba dagko na. Bali yan na. September 3, October 3, 2024. Bali yan na at amon bubuhaton pag-spray. Kanan pagpabukad. Hindi nga mga balatong. Tagod niya ha. So guys, sugad din kaaga. Busgari kumanhe oh. Mag-ataman it iya mga tanong. Alas 5, alas 4. Sugad hiya kaagap kumanhe tiya uma. Para lang mag-spray, mag-harvest, magdalus. Kay kada umat iya trabaho, busy man niya tao. Di ginaarawagan. Yan. So di maghaharing hiya di. Yan guys. Masirom pa oh. Sirom may pagod. Adi busgari maghaharing. Ay. Magpapausok para at mga mananap magkaiwas. Sabay spray. O diba? Kaso waray la dudukot. Waray gaganat ya lighter kay. Bakit rin na sabaw? May sabaw? Gihapon. Si Roman. Ay. Ora-ora di magdukot ano. Gaaso na. Pagkato na kita kay mag-spray na kita. Uy, malaro lang ragoy na. Okay na makikita na gyapira.
Piraman ka ko nito. Hmm? Piraman ka. Itsukol ba? Wala gisi sa rin ka container sa dito. 8 tablespoon for 1 container for 16 liters. Ano? 8 tablespoon ini for 16 liters. Tatampulad to nga kuan humid. Kung ni bahon la. Kulang na din. Ay. Ito ini. Ito ba? Wow, mahamot, matamis. Pwede imnon ano? Hmm? Pwede imnon. Naman eh. Humid. Bubura ini. Ayos. Sige ay. Ano matsakot titon? Kamalunggay. Kamalunggay ngan? Molasses. Molasses. Saging. Saging. Saging na baloy. Saging nga baloy. Molasses, malunggay, saging nga baloy. May hani. Waray. Ano to? Sugar cane. Ha? Sugar cane. Sugar cane. Ayun na. Makalala ka sugar cane. Kuan ang hani lagi, di ba? Hmm? Ang hani? Sugar cane. Asya lagi. Hani. Sugar cane yan eh. Tubo. Anto boy, kalaharahan ni. Sugar cane. Tubo. Paano? Gigiling mo? Ginan. Pagkuhan asukar. Oh. Ibaya inihit asukar. Diba brown sugar? Oh, nga ni. Oh. Sama din mo nga tubo. O tubo. Hindi mo asukar. Ini, baya ini. Rejecthan. Asukar. Reject na sukar. Ako ka na rin kumat ang tubo mismo talaga ngayon Tubo nga ginin. ini. Organic ini nga. Diba Bali, anim ging kuan, tubo hiya nga imogin. Awa ano? molasses na itnyaran ito. Naka-process na hiya. Pero Asukar na talaga hiya. asukar ito. Di ba naghihimon asukar? Ha? Naghihimon asukar. Naghihimot asukar, oh. Tubo. Yung brown sugar. Tubo Oh. iton. Di pa siya refine. Kung refine, busag niya. Tubo iton. Okay. Na naman. Nagkakaibig na naman. Wow. Yun. Ora-ora, no? Mahulos na nga niya, hulsun mo pa. Ora-ora hindi manubo, ano? Pagpakpan ito yan. Pagpabukad. Para gagawin ito pa. Mabukay na ito. Mabalay ito pinto rin. Yung mga marami pa. Violet color ito. Mga bukay. Pagkain. Yung parang ang dahon. Mas mo pa aga-aga nga mag-spray kay kaya na? Pagkaunit mga dahon. Alaga mga raso. Wadit ko laro ng dahon. Wala pa tayo ko ano. Kadamot mo kadamot. Mhm.
pagkardamot iya harvest soon. Pero buwas pa ini. Ha? Oh, dili nga ni oh, kadagkuan na. Pwede na oh, ma-harvest na pero masayang ka man buwas pa. Pero kadagko na no, pwede na. Oh, diba nagkakanay na oh, kita daw niyo, nagkakanay na, di oh. Yun. Kanay na, nagkanay na. Hindi na ubos ito ba oh. Nagkakagawas na. Kaluwag man daw ini nga balatungan ano. Pero ini kasukol? Opat. Oo, kasukol ka do pa. 20 ka do pa. Balaro sa kasukol. Mag-opay. Diba? Sugad kaopay tiyan mga tanam oh. Malulusog. Malulusog. Uy, ano na ini? Dududukot naman kita ini. Wow. Taantan iya iba pang mga tanom guys no. Kung magrabong na. Kung may mga bunga na iba. Ito okra, sure ball, diri pa oh. Diri ay pa ya. Pero iya pipino, bukaran. Ito iba may bunga, ito iba waray. Ay na niya. Yan. Okta. Taliwat iya mga dahon. Oh, malulusog. Di ba? Nga dididit may mga ano ka pa daw ini? Kalahingon. Pitsay ini, pitsay. Oh. Ano, sure ball, buhi ito. Naroon na yan siguro or buwas sa bunuhan ini niya. Ayan. No, kadto kita ito niya mga mariguso. Kita untakon. May mga dagko na nga bunga. Iba, anong kitaan kon hadi, gulti pa man adto. Tapos siring nigbusgari kakulop, pinanghuaan nira, han mariguso. Sure bula ko kinuha adto ang mga nakita ko. Digyo pati yung mariguso oh. Dili pagod hiya ano yung mga dahon oh, kitaan niya maupay good pagkitaan yun. Haluag daman ini nga iya marigusuan oh. Haluag ini taro-taram po naman lang ito iya kuhan halo-halot iya taram nun guys. May mariguso, may ukra, may pipino, may pichay ngan balatong, may mais. Ayan mais. Nanti mais, digyo pa diya mais. Siya. Nanti okra, adto man rombay man lat ya okra, adalat gilid it dalan. Yan. Yan okra yan, oh, rombay yan, rombay. So guys, di kita makakita iton bungahit mariguso kay pamati ko pinanguhaan na kayan hadi nga gin kitaan ko wari naman niya da kuha ada niya. So guys, thank you and that's all for today's video. Thank you for watching.